Ay, dako na. Ganun siya pagka... Ako na kayong sikwa. Ako na ni kuhaon ng palaya kay basin ag maguwang. Kay dwarf manggunin siya nga klase sa ampalaya. Ahon siya. Harvison. Dwarf ampalaya. Check na to ni gamay pa man. Daga na na siya bunga ng ipang putos og cellophane. Handa ari. Kani cute pa. Nada ko na guys. Ini kung paan. Dako na no. So ako na ni siyang kuhaon kay yung nanira ko niya magputol guys ang palaya. Apa dito gamay. Apa yung bulag. Kalinga mo siya pamulak kay kani nga bulak mo ni makahatag niya og bunga. So nanapi bunga guys oh. Naman putos kay para dili siya makaon sa ud. Dirita harvison na niyang sikwa kay awa guys ang sikwa. So mga harvest na taog sikwa. So dili na nato padagko ng sikwa kay basin ag maguwang na siya harvison na ni nato. Thank you Lord. Thank you for the source of food. Yan siya. May bunga na po ni siya. Galingan siya pamuwak. Na kay okra. Apa ni bungang okra. Ang kalabasa. So kani harvison na ni nato kay basin ag guwang na ni kay mura ba ni una nga bunga. Sa tanan-tanan man ni una nga bunga. So wala na. Natay harvison. Mudako gid ang sibuyas basta di kuhaan. Natong harvest for this morning. Una-una ako ana lang ning harvestan ay kay na bunga. Kalingawag pamunga ng sikwa. So gamay ra na yung garden diri. Garden. Bye-bye. Ang sili oh. Bye everyone.